Patay ang usa ka manager sa banana plantation human giposil sa wala mahiling sospek nga nakamotor sa Alabel, Sarangani. Patay na diyang napalgan ang usa ka lalaki sa kadalanan sa Barangay Tukawal, Alabel, Sarangani pasado alas 5 Sabado sa buntag. Kini human giposil patay sa wala pa mahiling sospek. Sumala sa kapulisan, nagmaneho sa iyang kaugalingong motor ang 45 anyos nga biktima padulong sa trabaho diyang gisundan kini sa sospek nga nakamotor. Pag-abot sa maong lugar, gipusil kini sa mga sospek kinsa gilang misibat human sa krimen. Nakaangkon og daghang samad pinusilan sa lawas ug ulo ang biktima gikan sa kalibre 45 nga pusil nga gituhang gigamit sa sospek. Ang biktima kasamtangan og bag-o lang na promote isip manager sa usa ka banana plantation sa Barangay Dumulok sa maong lungsod. Sumala sa kapulisan, posibleng dunay kalabutan sa trabaho ang motibo sa krimen. Nagpadayon pa ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa sospek, samtang padayon sab ang investigasyon sa insidente. Based sa information, conduct namin sa investigation of revelation sa wife of the victim. Nakita mo na mo isa kaanggulo is a work-related.